Minor de edad mga katropa patay sa sunog na hitabo sa lungsod sa Santander. Detalye sa report sa Renato kini pinagi sa pagpamati ni katropa June 14. Live report. Yes, patay kining usa ka 14 anyos ka batang lalaki nga gingong persons with disability kon PWD human kini masunog na apil ni sila hanggang panimay mga alas 12:30 ni sa Udto Mayo 23, 2026 dito ni sa Upper Diluan lungsod sa Santander, Cebu. Ay kining biktima gilalang sa alias nga Janvin, 14 anyos, residente sa buong lugar, giingon nga usa ka PWD. Sa initial investigasyon ni Fire Officer 2 Mike Alalan, ang arson investigator sa BFP Santander, nasayaran nga kining biktima mo'y nagluto sulod sa kusina og sa dihang kalit lang ang mediko kining kayo hangtod nga dali kining mikatap sa ilang panimay nga hinimo lang sa light materials. Gibutihan usab sa investigasyon nga wa silang panimay kining ginikanan ni biktima atol sa moong nga sunog ang ginahan ini nga si Janet 35 anyos giingon nga nang laba samtang ang amahano sa nini nga si Ervin 39 anyos dito kuno sa iyang trabaho isip construction worker. Ang lawas ining biktima gidala dito sa Greenland Funeral Homes alang sa husto nga disposisyon samtang wa pa matino usab sa Bureau of Fire Protection sa Santander ang eksaktong kantidad sa kadaot sa moong sunog. Mga katropa, ayaw kalimot magtumarog Santon Vitamin C, ang alkaline vitamin C. Alang sa nagkaiusang Pilipino. Para sa Pilipinas, inyong katropa, June 14, XFM News. XFM report. Santon Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.